Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Sa ngalan samahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang mga kasakit o mga pag-antos ni Jesus nga nagabitay nga pinadupa o nilansang sa krus, may usa ka sakripisyo, usa ka halad adto sa iyang Dios nung Amahan, tungod ug alang sa katubsanan sa katawhan, ug mao nga nakita nato ang paghalad ni Jesus sa iyang pagbati alang sa iyang mga kaaway diha sa iyang unang pulong. Amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Ug diha sa iyang ikaduhang pulong, ug diha sa iyang kaduhang pulong ngadto kang Dimas karong adlaw adto kauban kanako sa paraiso. Ug sa dili pa lamang dugay, inyong nasaksihan ang paghalad ni Jesus sa iyang mapinanggaong pagbati alang sa mga santos diha sa iyang pag-ingon ngadto sa hara sa mga santos nga mao iyang inahan, ang mahal na Birhen Maria. Babae, ania ang imong anak. O ngadto sa iyang pinalabing tinun-an ni San Juan, ania ang imong inahan. Karon, dinhin ini iyang ikaupat nga pulong sa iyang pagsinggit. Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Unsa naman usab kaha ang halad ni Jesus? Unsa may kahulugan ni ining maong singgit? Una sa tanan mga igsuon ko, atong mahitigdan ni ining tungura nga kining ikaupat nga pulong ni Jesus iyang gibungat pagsinggit. Nganong nisinggit man kini si Jesus? Gisinggit ni Jesus kini ikaupat nga pulong aron ang tanan masayod sa kapait ug kahalaw sa iyang mga kasakit ug mga pag-antos, aron kita makaila sa taas nga bilis sa pagpanubos ug aron kita mubatig utang buot kang Kristo nga atong manunubos. Karon, unsa may kahulugan ni ining pagbiya nga nakasakit pag-ayo ni Kristo sa ingon nakasinggit siya? Kinsa may nagabiya, kinsa man ang gibiyaan, diin kanusa o giunsa man pagbiya ug ngano mang gibiyaan. Una sa tanan mga igsuon ko, ang pagbiya nagapasabot nga may panaghiusa kaniadto sa nagabiya ug sa gibiyaan. Kuna magabulag ang kaniadto nga nagkatipon ana ay pagbiya. Dili mahitabo nga usa ka tawo maingon nato nga mibiya niadtong wala kayon magkahiusa uban kaniya. Dili nato maingon nga gibulagan sa usa ka tawo wala gayon mahidugtong kaniya. Ang duruha ka mga tawo nga wala gayon magakauban, dili gayon maingon nga magabiyaay. Sa laing pagasulti, aron kita masayod sa mga muatang sa pagbiya nga nakasakit ni Jesus ni ining tagnaa, gikinahanglang hinsayran ta ang matang sa panaghiusa nga ngarong taknaan na bungkag. Ug sa ingon nakasinggit si Jesus, nganong gibiyaan mo ako? Nan karon mga minahal dinha kay Kristo, kinsa man ang mibiya. Ang mibiya mao ang Dios. Kay misinggit man si Jesus sa pag-ingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Tataw kaayo dinha sa mga pulong nga ang Diyos mao mibiya. Kinsa may gibiyaan? Si Jesucristo mao gibiyaan. Kay si Jesucristo man ang namulong. Nganong gibiyaan mo ako? Tataw pud kaayo nga ang gibiyaan mo si Jesucristo. Diin man si Jesucristo biyae sa Dios.
dito sa bungtod sa Kalbaryo, samtang si Jesus nagabitay nga pinadubaw ni lansang sa krus. Kanusa siya pagabiyain ni atong taknaa sa iyang pagtinga. Niining tungura mga igsuon ko, angay tang hinumduman nga may 5 ka matang o paagi sa panaghiusan ni Jesus uban sa Dios. Ang nahaunang paagi o matang sa panaghiusan ni Jesus uban sa Dios maong kinaiyahon ug walay pagkatapos nga panaghiusan ni Kristo nga mao ang Dios nga anak uban sa Dios nga amahan. Dinha sa usa ug mao lamang nga pagka-Dios. Ini maong panaghiusa sa pagka-Dios. Gisgutan ni Jesus dinha sa iyang pag-ingon, I and the Father are one. Ako ug ang amahan usara. Ug kining maong panaghiusa wala ug dili gayud mabungkag. Sa ingon ni ana ang pagsinggit ni Jesus, nganong gibiyaan mo ako? Wala magpasabot nga si Dios ang anak, ang walay sinugdan ug walay katapusang pulong sa Dios nga himulag sa Dios nga amahan. Busa sunggit sa ikaupat nga katapusang pulong ni Jesus, wala magakahulugan nga si Jesus gibiyaan sa iyang pagka-Dios. Karon ang ikaduhang matang sa panaghiusa ni Jesus uban sa Dios mao ang panagtipon o panaghiusa sa kinayawang Dios nun ug sa kinaiyang tawhanon diha kang Jesus. Si Jesus Dios ug tawo man matuod. Dios kay anak man siya sa Dios nga amahan ug tawo siya kay anak man siya ni Maria Santisima nga tawo sama kanato. Nagkahiusa ang kinaiyang Diyos nun o kinaiyang tawhanon din na kag Jesus. Sukad pa sa unang butlo sa iyang inkarnasyon. Sukad pa sa iyang pagpanamkon sulod sa maulaw nga tiyan ni Maria Santisima. Tungod kay si Jesus dili man na gayon makabiya sa iyang pagka-Diyos nga amahan ug sa iyang pagka-anak ni Santa Maria Santisima nga iyang pagka-Diyos dili usab mahimulag sa iyang pagkatao. Busa ang singgit, nga anong gibiyaan mo ako? Wala magkakalugan nga nabungkag na ang panaghiusad dinha kang Kristo sa kinaiyang Diyos nun o kinaiyang tawhanon. Ay katlong matang sa panaghiusa ni Kristo uban sa Dios, maong panaghiusa sa grasya uban sa kauboton ni Kristo. Si Kristo nagatuman man kanunay sa Diyos nung amahan. Kanunay ang Diyos nga amahan nagkaplag sa iyang mga higikok. Ikahimuan din na sa iyang anak. O dinhi maong matnag sa panaghiusaw, wala maguba. Ang maoganing kasakit o kamatayon ni Jesus, subay man sa kauboton sa Diyos. Busa ang singgit, nganong gibiyaan mo ako? Wala magakahulugan nga mibiya si Jesus sa pagtuma sa kauboton sa Dios nga amahan. Ang ikaupat sa matang sa paghiniusa ni Jesus uban sa Dios mao ang panaghiusa din na sa kahimayaan. Sa ato pa nga ang kalag ni Kristo nagasudong kanunay sa Dios, pribilehiyo kani nga naangkon ni Jesus sukad pa sa iyang pagpanamkon o gihuptan kini niya bisan taliwala sa iyang mga kasakit ug pag-antos. O kining maong panaghiusa wala usab mawala. Lungsod sa Dios nga minahal ko kang Kristo. Sa usa ka higayon si Jesucristo mipayag sa pag-ingon, He who sent me is with me. He has not left me all alone. Ang mipadala kanako uban kanako, ug wala magabiya kanako nga usara. Niini mga pulunga, gibutyag ni Jesus ang ikalima nga matang sa panaghiusa niya sa Dios. Nga mao ang gitawag og panaghiusa dinha sa paglaban. Tungod niining panaghiusa, ang Dios nga mahal makahimo paglaban kang Jesus sa ingon
mahimong kuhaon sa Dios nga Amahan ang kahait sa mga tunog, mga lansang nga nagakimay katong nagalatos kang Hesus, nga mugay ang mga dila niya atong nagabiay-biay, nagabutang-butang, nagatampalas kaniya. Mao kini ang paagi sa paglaban sa Dios sa mga martir o mga santos sa ingon nga ang kalayo nawad-an sa gahom sa pagpaso ug pagsunog, ang kumakaong kabangis sa mga leon na hupay, ang pumapatay kapungod sa mga berdugo na balhin dito sa kalumo ug kaaghog sa mga pagtingungha sa pagpakristiyanos, sa uban pang nagkadaiya ang paagi sa paglaban. O mga igsuon ko, mao kining matanga sa panaghiusa ni Hesus sa Dios nga nabungkag niya ng gayuna, ang pagsinggit ni hinining ikaupat nga pulong ni Jesus sa krus. Nganong gibiyaan mo ako? Wala nagakahulugan nga ang Dios mibiyak ang Jesus sa pagdapit, pagpanalipod o paglaban. Bisan makahimo ang Dios nung Amahan sa paglaban sa iyang Dios nung anak, wala kininya himua sa ingon ni ana. Natiti gayon ni Jesus hantod sa katapusang natulo ang kalis sa kasakit o pag-antos tungod og alang sa katubsanan sa katawan. Natataw na nato mga igsuon ko nga ang singgit ni Jesus sa iyang ikaupat katapusang pulong, Diyos ko, nga anong gibiyaan mo ako? Nagakahulugan na sa panahon sa iyang mga pag-antos, si Jesucristo gibiyaan sa Diyos sa paglaban. Karon, nganong gibiyaan man si Jesus sa paglaban sa Diyos? Mga minahal ko diha ang Kristo, maayong atong hinsayran nga ngadto sa langitnong Amahan. Si Jesucristo mipasaka sa pangutana, nganong gibiyaan mo ako? Dili tungod kay wala siya masayod sa hinungdan o sa katarungan sa maong pagbiya. Si Jesucristo Diyos o kay Diyos man siya, nasayod siya sa tanan. Nangutana si Jesus, nganong gibiyaan mo ako? Aron kita masayod nga siya gibiyaan sa paglaban ug aron kita makaalinggat o makapagkabana sa tuyo o sa hinungdan o sa mga katarungan sa maong makapasakit nga pagbiya. Ang tuyo sa Diyos sa pagbiya, sa paglaban kang Jesus mao kini. Aron matagamtam gayud ni Jesus ang kanang kasakit, kapait, kahalang ug kahaptos sa mga pag-antos alang sa katubsanan, lakip ang kasubo, ang kaguol ug kamingaw sa pagkabiniyaan. Ang hinungdan ni ining pagbiya una sa tanan, ang gidakon o gidaghanon sa mga sala sa mga tao patok sa Dios. Bisan tuod ang usak lamang katulong nga dugo ni Jesucristo, igo lang ikabayad ni ining maong mga sala. Gibutan ni Jesus nga mag-anto siya nga hinikawan sa paglaban sa iyang Dios nung Amahan aron sa atubangan sa gidaghanon o gidakon sa mga sala sa tao. Iyang ikahalad, ikatanyag, ikabutang nga bayad ang labaw pa kadaghan ug labaw pa kadako nga makasakit ug pag-antos. Ang ikaduhang hinungdan, mas ang gidakon o gidaghanon sa mga silot o kasakit sa impyerno. Kibutan sa manunubos nga siya ni ining higayuna mabiniyaanan. Aron kita unya dili mahimong mga biniyaan dito sa mga kalayo kasakit sa impyerno. Maingon nato nga pagsulti nga abot unta ni Jesus palungon ang dakong kalayo sa impyerno, pinaagi sa nagasugwag o nagabaha ng mga tubig sa iyang mga pag-antos. Laing hinungdan mga igsuon ko, mao ang gidakon sa kingharian sa mga langit kan sa mga ganaang gibuksan sa atong manunubos
pinaagi walay sukod nga mga kabudlay o kasakit. Ang katarungan nganong nakaako si Jesus sa pagbiya sa paglaban sa iyang amahan, mao ang pag-away sukod sa gugma nga gibati sa anak sa Dios alang sa Dios nung amahan. Nakita ni Jesus ang lungog ug kahalanglon sa Dios nga pakasad-an sa tao ug iyang buot kining iuli bisag mag-antos siya sa hilabihan. Labot pasab buot ni Jesus ipailam ug ipasabot kanato ang bili ug kamahal sa grasya nga mo'y Yahweh sa kaluwasan ug aron kini iyang makapot ug ikahatag kanato. Wala siya nagadumili sa pagtugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa kasakitan ug kamatayon. Si Jesucristo, mga igsoon ko, kinupuan unta sa pagdapig, sa pagpanilipod o paglaban sa iyang Diyos nung amahan. Ug dili niining ikaupat niya katapusang pulong, iyang gihubo o gihalad kining mga kupo aron itugyan ang iyang lawas o galag sa makalilisang, makasakit o pag-antos. Palandong nga mga igsoon ko, ang gihimo ni Jesucristo kanato, dili ba kita angay makahinuklog ni ana? Sudunga nga sa kasagaran sa kalibutan, dili gayud magtagad sa atong kasakit o kaguol. Mahitabo, tibuok nasod mga matay, apan ang adlaw mo padanag gihapon sa iyang mabuhiong kainit, ibabaw sa mga lawas nga nangapatay, nga madunot na. Mahitabo nga may mga kasing-kasing masamad, may mga luwa nga mutubod. Apan ang kalangitan nagapahiyom gihapon ug musilaw, nalahi ug naingog nga sumpaki sa kaguol nga iyang gidungaw. Apan niining adlaw, mga igsuon ko, niining takna sa pagsinggit ni Jesus, niining ikaupat niyang katapusang pulong, matud pa sa santos nga ebanghelyo. There was darkness over the whole earth. May kangit-ngit nga mikaylap sa tibuok nga yuta. Ang adlaw mihikaw sa iyang kahayag. Mitago ang adlaw kay dili buot mo padanag sa iyang kahayag. Sa paglansang sa anak sa Dios, mitago kay dili buot mo hatag ug kahayag sa mga taong nagasilot sa usa ka walay sala. Ang adlaw buot magpakita sa iyang kaguol, bisan pag ang mga tao magmagahi ug dili mo bati sa kasakitan sa ilang manunubos ug Dios. Mitago ang adlaw ug mitalikod aron pagpasabot nga si Poncio Pilato, si Caifás, si Herodes, ang mga tinugyanan sa templo, ang mga tao na sayop kanang ilang gikasakit, gilansang gipakamatay sa krus, mao ang matuod nga anak sa Dios. Minahal kong kaigsuunan, ang nilain nga pagtulunan nga mapupo taaning ikaupat katapusang pulong ni Jesus, mao ang pagtulunan mahitungod sa bertud sa pagpaubos. Tiining taknaa, wala ipasigarbo ni Jesus ang iyang pagamatarong pagkasantos. Nasayran nato nga ang Dios dili gayon mubiya sa tao mga matarong santos. Apan mipabiya ang Dios sa Dios si Jesus aron pagtudlo kanato sa pagpaubos. Wala si Jesus ipasiatab ang iyang Dios nung gahom ug usog. Human niya ibungat ng ikatulon niyang pulong sumala sa asoy sa santos nga ebanghelyo. They that pass me by blaspheme him, wagging their heads and saying, Bah, thou that destroys the temple of God, and in 3 days build it up again. Save thyself coming from the cross. In like manner, also the chief priest mocking, said the scribes to one another, He saved others, himself he cannot save. Did Christ the King of Israel come down now from the cross that we may see and believe?
Nanambalas kaniya ang nagpangagi, nagyango-yango sa ilang mga ulo ug nag-ingon, "Ba, ikaw nakaguba sa templo sa Dios, ug tulo ka adlaw nag-usab pagpatindog. Luwasa imong kaugalingon sa pagkanaog mo ikan sa krus." Ingon usab ang mga labang pari sa pagbiay-biay na magsingin na anay uban sa mga eskriba. Sa uban nagaluwas siya, sa iyang kaugalingon dili siya makahimo pagluwas. Nga manaog karon ang Kristo, ang hari sa Israel gikan sa krus, aron kita makakita o makatuo. Niining tungura, ikapasundayag unta ni Jesus ang iyang Diyos nung gahom, kusog aron paglupig o pagpakaulaw ni atong nanampalas kaniya. Apan, wala kini niya himua aron paghatag o panag-ingnan sa pagpaubos. O Diyos, managpakatakos sa pagbiya sa paglaban sa iyong buktong ug hinigugmang anak, aron lamang siya makaangkon sa tumang kasakit ug sa ingon ni ana makahalad siya nga anha kanimo sa usa ka hingpit kaayo nga bayad sa kasalanan namong tanan. Gawa sa iyang paghatag namong pagtulunan ug panag-ignan sa birtud sa pagpaubos, puypuyan ang imong kaligutgut, himua ikaluoy kanamo nga kami abuton sa hingpit nga paghinulsol sa among mga sala, sa matuod nga pag-ila sa kapililhon sa gingharian sa langit ug sa pagmakalilisang sa mga kasakit sa impyerno. Tudluoy usab kami sa pagkabot sa madahinong bertud sa pagpaubos, aron kami makapahimulos sa mga bunga sa mga kasakit ug kamatayon ni Jesus na among manunubos. Amen. Karon ato ihatag ang pag-ampo ni Sister Franz Alexis Wiso. Palihog mangluhod ang tanan. Mag-ampo kita. May katalagman ba nga sama sa gipahamtang ni Yahweh kanako sa panahon nga nagilaab ang iyang kasuko? Sudo nga, Yahweh ang akong kasakitan, naghigwaos ang tibuok kong kahiladman. Miumok ang akong kasing-kasing tungod sa akong kamasupilon, nga nagdala sa akong kaulawan. Sa gawas ang kabataan sa pinuti gipatay, naghumbo ang kamatayon sulod sa balay. Ang katawhan nakadungog sa akong inagulo, apan walay usang miduol aron muhupay nako. Nasayod ang kaaway sa akong pag-antos, nalipay sila sa akong kasakitan. Moabot ra ang adlaw nga imong gipahibalo kanako. May sama unta kanako ang akong mga kaaway. Ipadangat ang tibok nilang kangilad sa imong atubangan ug siluti sila, sama sa pagsilot mo kanako tungod sa akong kasalanan. Nagagulo ang akong kasing-kasing ug nawad-an na ako sa kadasig.